Laing mga financial assistance na sad ang nadawat sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo gikan sa duha ka suod niini nga local government units. 1 ka milyon gikan sa Dakbayan sa Ormoc ug laing 1 ka milyon ka pesos gikan sa Bayugan City sa Agusan del Sur. Kaniadtong Miyerkules, Enero 12, miduaw si Mayor Richard Gomez sa Dakbayan sa Ormoc ngadto sa Kapitolyo kauban ang iyang vice mayor ug mga konsehal aron personal nga itugyan kang Gobernador Gwen Garcia ang 1 ka milyon ka pesos nga ilang donasyon alang sa mga naapektuhan sa bagyong Odette. Atol sa maong pagduaw, gipakita sa gobernador pinaagi sa AVP ang mga nabuhat sa probinsya sa Sugbo, ilabi na sa subsub nga rehabilitation program ngadto sa matag LGU nga apektado sa bagyo. Matod ni Gomez nga dili lalim ang nahiaguman sa Sugbo ug angay lang daw nga tabangan kini ilabi na nga kanunay pod nga mitabang ang Sugbo sa Ormoc sa panahon nga kini sad ang nakaagom og kalamidad. Sila mo pirmi motabang sa Ormoc panahon na maigo ni sa mga disaster, so karon kay naman maigo panahon naman na kami naman ang motabang kasi gamay na financial assistance is makatabang-tabang ni gamay. Dugang pa ni Gomez nga gusto pa niya nga mutabang sa uban pang mga probinsya nga labing apektado sa bagyo. Gani human sa Sugbo, giplano nila nga mobisita sa Limasawa aron maghatag og financial assistance ug relief goods. Pag inato magsuon na kini nahitabo sa ato sa Odette, magantos-antos lang ta. Medyo mong ni atong rehabilitation, that you always expect that the government, the local and the provincial government is always there to help and support ang inyong mga kinahanglan. Karong adlaw, Huwebes, Enero 13, miabot gikan sa Mindanao si Bayugan City sa Agusan del Sur, Mayor Kirk Ases, aron personal nga itunol kang Gobernador Gwen Garcia ang 1 ka milyon ka pesos gikan sa maong dakbayan. Apil sa nihatag og tabang pinansyal sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ang Rotary Club of Pasay Cyber City. 100,000 ka pesos ang gitunol ni Elmer Francis Pasion, incoming president sa maong Rotary Club. Ngadto kang Gobernador Gwen Garcia ni adtong Miyerkules, Enero 12, atol sa iyang pagbisita sa Kapitolyo. 100,000 usab ang gidonar nga cash assistance gikan sa Baptist Church Group nga mao ang Bible Mode International nga gitukod ni Dr. Benny Abante. Gawas ni ini, nag-apod-apod usab sila og kapin 300,000 nga cash assistance sa mga apektado nga local government units sa habagatan. Ang tanan nga nadawat nga cash assistance adto kini ibubo sa recovery program sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo aron makabangon pagbalik ang katawhan nga naapektuhan human ni kuso-kuso ang bagyong Odette ni atong Disyembre sa miaging tuig. Uban sa taho ni Sheila Garvinez, John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.